guys, najong buntag ninyong tanan. Hi guys. Manglakaw mi karon guys, magtumi sa merkado kay mamalit mi og kanang floor mat. Mong prasad mi gapi. Alida na mo ni nga mga floor mat. Alida ni namo niya mga floor mat kay dugay na kaadyo ni. Nya mamalit mi karon ja. Manghapit pud mig pangumpra sa kuan, tindahan. Kaming tulo guys, sige yan og ni Junjun ja. Si mama, si Jare mabilindari. Hi day ko ni Ate Beng. Hi te. Gisot na nahag imong kwante sa nina. Ang imong gihatag. Jog short na anang gisuot. Pangsuoton pa to nahang uban. Basta kada adlaw ni na suoton ni imong gipanghatag kay para nahang kuan lipaja. Unsa manglakaw sa mi guys. Hi guys. Hi, hoy. Hi na, hoy pa. Nagluban na po ng mga aliwaros. Ang team Aliwaros. Yehey! Hey guys. Good trip dapat may padong kuan. Merkado mag-profit. Hi guys, diyan na Miss Prince. Kay mangumpra mig para sa kanang tindahan, mga chicheria. Kung na kong lista ka rin sa nakuha na. Kani rin ang kaon. Kateng. Litan na ito gata sa itong bata guys. Narapari ko ano no. Kanang tukulit. Kape. Kape mo lang. Kani. Mune. Isa din na. Kape din na nga gatas mo na. Bibiron din niya. Kung ito kape rin naman. Nasa listahan. Antil ko na antil. Pwede yung kondo nimo pangilamos. White. Antil ko. Ako white. Ay sorry. Antil ko na. Kayo sagi. Ito ning antil lagi. Ito ng blue yung piguin. May kuan may music. Ha? Ay man ba? Pagkuhagin mo ang special was ba si mo ang naong. No, hindi subo ro bata ni. Sige nagdas listahan. Kami may kuanon. Dito ngantil ko. Di ba gani mo pansa ba ni mangumpra oy nga nani sa listahan kami may tuod. Sayaw sabi. Sayaw sa. Baliti ka to butangan naglapay. Oh, sadya pa kuno silang duha sadya gi. Huli CCTV. Pero may picture yung mga taga. Lingawan nila. Nindot maguban guys, music. Nanaw mig floor mat guys kay mamalit mi kay mga lid antong mga floor mat dito sa kanang sala. Kay dugay na tuwa na alid Nasigiyan dia nagngisi kinakita siya siyang kanununan sa unas bata pa siya. Kay dumdum siya. Nanja kaning floor mat may ilang nagustuhan nga color na may giganahan ni giyan kay di ko no hugawon na kanay color pero mananaw pamiglain guys basig napay mas nindot ang color ba. Nanja guys dia na miss counter nanja wa minig palito ka ng floor mat kay tra ko nas merkado may mutan na basig napay lain. Guys, so pamalit sa mga pangtinda mga chicheria at sa amig kuhan merkado kay mamalit mig kanang floor mat na floor mat dito nja wa man mig ganahe karang kanipis ara mi dari sa merkado mangita dalingag kado dari sa kuhan guys friends kay kusagado kana na music si Junjun good nakapasadya bahat dari guys mamalit ko kanang floor mat wala raway lain day wala na nanamig kuan floor mat tumoy dahil tumoy
Ang floor mat. Ang format guys. Ano ka? Asa? Ano to ang bata? Pang pista. Ini Dagko kay kaldero. Naikon gyo, pangligo ag didi. Na kay manghod. Ay saya, di ka ganag may manghod. Naman ni dagang format dari dia. Ay puti kanina ni ba? Karing na maroon pa oh. Ini dilig. Ay na natong Yung lugar. ganag nga no. Kanang clean lang. Kani ba? Kanara. Kuan dark color ana. Hit gamay. Hit ugaw na. Puti mo naman lama na. Ano rin indot oh. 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 Kari mo yahan format. Lokiti. May Saan pahilakiti kwarto? lang format yung kwarto di. Kamura. Yung pag floor mo. Tanaw ay karabay kuyo kag ikaw mamili. Kanang may Kato. Ay sako. Wa man sila ganahis mga color sa format dari guys. Mangita ko na metos taas sa kananay merkado. Atong alidan tong floor mat tong sala dito sa bahay kay dugay na kaadyo to maalidin ja manglimpyo ko guys kay muli agang sister-in-law gikan sa kananay Manila magbakasyon si Ja. Nja excited na pud ko guys nga magkita mi kay dugay-dugay na pud mi wa nagkita kay sugod sa pag pandemya wa naman si Ja makauli. Kato na lang ko nung taas friends. Ako na ijahang paliton balik na pud dito. Siya raw panahon ko nun. Loren may Sa ganahi sa kanang kuan color. Diyan mapit sa midari ka rin sa merkado guys. Kaya mamalit mi ka ng chlorine. Gisugo mi ni mama magpapalit og chlorine dyan pang gamitin kay maghinlo kus ka ng lababo. Tukot. Subista. Okay, sa panang kalimbarok mo ang palitan. Kalami sa kuan oy pakwan. Loren naman ito lang sa. Ang kula wala man. Pila ka metros day paliton. 16. Ano na ito kadyo ito? Sa taas. Kasi taklo rin. 16 mo to. Mok, mok! Hi guys, nadami dari naghuwat ni Gian guys si Junjun to sa nimbalik sa kananay prince. Diyan gibalikan tong kananay floor mat kay kato na lamang kun paliton kay ato mangipang tanaw didto was Gian ganahi. Diyan narami dari naghuwat si Jaray ni ngadto. Nadugay man. Taas siguro pila kay ganiha taas man to ka ng pila. Alas 12 na, haran ng kapitas. Mapasija. Pagkuan para mo register pa mi sa kumilik maki muboto mi sa XSP. Uli nang tatarog wa ka namili. Pilian man ka, naidagan dito wa ka kapili. Ganahan. Siguro baji, pilian siguro pagkagbaji. Base. No, Ha? pilian siguro pagkagbaji. Base. Adyaw na pilian ng gwapa. Dapat ka ng batasan. Oh. Uy batasan may sud ni magsako. Hindi na importante ng itsura. Ang hinon, mas nindot ng gwapa. Andiya, gwapa pagbatasan. Pero kung may batasan isod ba ni magsako? Isod nagsako. Agayan, papagyoy. Nara sila guys eh. Sige yan, ulit kabanta. Lingapat sila dito sa kaya kapoy na ginuwat. Ang dugadya lagi. Arang dugadya. Grabing inita nagang. Tunot na rin ginuwat. Ha? Manong dugay? Wala pa din nagasis. Nangita pa ko ko. Ang giwi tao dito.
dapat paabot. Paano ito? Hi guys, sumanadyo kong panglimpyo. Nja, di ag floor mat amo nang na alidan. Muni lang giganahan nga kuan guys. Color, nja excited na ko guys maabot tagang sister-in-law. Kaya gimingaw na po ko ni dya. Dugay-dugay na may wanag ka. Kita, 3 years na kapin. Nja guys, sige yan, manglaba ko no si dya diya naguhinaktak pa. Muna ijang labunon, isa ka balde. Katong gibabad ako na magtiwas dato laba, manang binabad amo ang bedsheet. Kanang ijara mo ijang labahan. A few moments later. Hi guys, masyong buntag ninjong tanan. Nakabutang namin kuan guys, floor mat. Diya hapon, wala na tiwas o kanang na-vlog kay di man ta magdungog kay na may nanggipa music. Namoto ako naka kuan guys, naka-vlog diya. Nabutang na namo ang kanang na-floor mat nga katong nayamo ang gipalit. Sige yan mo nagpili daning kulura. Si nagis kanida ni ra dapit may mangibutangan og kanang naikuan floor mat. Maning kulurag nagustuhan ni Gian, grabe namong pangitangita daghan ng tag color dito. Kani jud mo ijang na pilian. Diya mo putong gibutangan tong kuan guys taas, karong di mga hagbong agud ni sa kananay silong. Diya guys, magluto sa day ko gamang sudan sa pamahaw. Magluto ko kuan guys, ang palaya. Kaya mamagi request ni Gian ang palaya. Bawa ng patanga, ganahan magagyang palaya. Sa kanang mga utanon, kanang magagyang paborito nga. Pait man ng tana nga, ayawan man tanas mga bata. Ang gigay noon, baliktad. Mauno yung paborito nga. Pait. Kasagaran mga bata danan, di man dyan na mukhaan karon kay pait man na. Nga guys, anang gilunod. Ang palidya. Ang teknik ay kuno daning palidya guys, sarong di mapait. Inaglunod kuno. Di kuno kananay ukdon. Butang ra kuno itlog unja. Kasara kuno kanang ukadyon, narong di kuno mapait. Ato nang ilunod ang itlog guys, ja suwadya nato og kanang di nato kananay ukadyon og di bagajid si ja pait. Kini nga naman to sa tijuli, mo kuno nay teknik arong di kuno mapait agi mong luto nga palidya. Nalunod na itlog guys, jata siyang takluban sa nato ukadyon og kanang maluto na kanang itlog. Naluto na itlog guys, jata na siyang ukadyon. Kay mo manigingin ni Ate Julie, kay teknik kuno ni arong di kuno mapait ang kananay palidya kay ug ako magluto mga ukadyon mo day nga kananay pait jadi na kuno kinahanglan og kanang kumutag asin kay sa una magkumot mo kog asin pero mawag pait jadi man day kuno na kinahanglan guys kay sayang mawag kananay vitamins ja mao ra ni guys ang teknik di ay arong di mapait ja atong tilawan unja guys sinagkaluto og di ba gajud si ja pait kay mamon punigi tudlo ni Mama Julie na ho aron din ako na magkumot ng asin kay sayang lagi kuno ag vitamins sa kumot ng asin mawa ag kananay vitamins mao na ni guys so ani na si ja kana nagikamutan og kananay asin siya guys naluto na si ja ang gitalawan di jud si ja di ay pait guys basta din mo ukay-ukadyon. Nja guys, sumadaday mig pamahaw, nja gitagaan ko kananay buteng sa silingan, duha ka buok. Nja mao ni guys, ang lamaw. Sakto pud guys kay gimingaw na ko kanang kaon og lamaw. Dugay tapos buhol, wadyo ko kaon dito og kanang kuan guys nilamaw na ang tatoy buteng dito sinakasang kuya, wadyo ko nakanahon na og kanang kaon gikan laging bisita, di na ta makanahon kanang mga kan pa diha mas malingaw pa ta maglaroy-laroy. Kasi maglaroy-laroy kay tinud guys, malingaw jud kog laroy-laroy dito sa garden ni nanay. Ja guys, mo na ang gisagol berbran ug kanang pita. Isa ka berbran ug duha ka pita mo yang gi sagol.